Programang ito ay walang kwenta. Manood at mag-enjoy. Okay guys, okay mga boys. So positive ang atong transaksyon no, daghan kay nga nanawag nato sa atong epektos. So hayag atong kaugmaon ron kay klaro na kay nang kwarta. Sige boss! Yes! Positive atong transaksyon. Wow! Kana! Kapalit ko na yung bayan ni Ron. Ang pa imo? Lami, hambugil. At manok pa. Oh, sus. Kini o, sagmaot lang, makapalit yun eh. Okay mga boys, ready na atong mga epektos kay makigita ron sa atong ika-transaksyon atong palit sa atong mga kabaw na mo. Ready na kayo boss? Ready na o? Ready na? Approve. Oh, Ready na approve, kayo? approve without thinking. Okay, magandang-anda mo ha. Kinahanglan di ta pahalata. Kinahanglan mato ning ma-dispose kini atong mga epektos karon. Okay? Pag-anda mo. Mga ba ikak na yung regan. Ginim dama mo. Ayo jo mo pahalata jud nga naata kay kitaan to lang tao ani ron. Kado na. Pre, ay amping mo diha ha. Bus. Kado na. Oh, Kita kuman. boss. Kisa man eh. Ayaw na eh. Ginagmay na yung transaksyon. Sunod gani kasi nga ng mga katidara ayaw mo kuha na kay di ko mo pato na ginagmay. Oh, sige boss. Boss, na po yung tawag boss. Kisa man na? Boss Dags. Boss Dags. Ayaw lang gini Boss Dags. Ang ahong gihuwat ka Boss Pax. Basta Pax gani manawag ing na ko dito basta kuan ayaw na kay di ko kinahanglan na kay mong ginagmay na mga wata na. Okay, so pagkadamandam na mo kay ako na tawagan ng ato ang gika-transaksyon. Okay, tawagan sa nato itong gikasabot. The number you have dialed is not in service at this time. Busy man oy. Okay na. Boss, ano ba yung tawag si Wipax boss? Akin na mo na kisingan. Wipax. Oh, Pax ni. Oy, hino Boss Pax. Oh, pre. Okay, ready na. Matay may kining tawag na karon wala mo dugaya kay gahapon pa ko nung paabot sa imong tawag jud kay isus gahinam hinam na jud ko anang hangyo nimo ba nga atong gisabutan kay ang kwarta na ana na process na. Oh, klaro kayo. Oh, sige. Sinaw pa kay ni hagtik pa kay ni di ka mag-cancel jud ani. Pinya ang ato lang aahong gihangyo nimo. Kinahanglan nga ma-prepare na karong adlaw. Kay nindot kay na gahinam hinam na ko ana. Okay, so magkita ta karon. Oo. Alam mo kay ning atong epektos, pre. Sige, asa man ta magkita. Okay. Sige, kaya mo nang i-ready. Okay mga guys. Atong i-meet up ang atong gikasabot karon. Sige na boss. O say okay. Pwedeng okay ha. Okay, tara. Pamina mo, kastar mo dire. Ang atong gipaabot nga deal nga atong dugay nang gipaabot. Kay ba ko gipanguhaw mo. Paabot na any time of the day karon kinahanglan mag-andam-andam ta ha kay naa na. Nya, kanang yung mga formatong tarungan na aro kahadlukan mo. So, ayo puloy sila sa mo para magbayot ana tanawon. Look ba? O kana ikaw sa suot magkano sa man eh. Agi mata boss. Agi mata amayo na, pahumaya ko na, aron di ko kana na. Kana ya kinahanglan ha nga magbantay mo ha kay basig ning uban diha gapamasid na nato ba. Ayaw yung mo patintal anak kinahanglan street si buglakaw kay karon manawag to ron ditso na ta dito. Sulban na to mga kuan ani. Dugay nang gipuwat nga kuan. Ha? Okay na mo? Okay boss. Ukan na. Mo ni ganahan ho kan na jud sige. Tara. Tikno bla lilingan ninyo ha. Kasi maunahan taga pahipi ang mga buang ani. Pilig na pa itong tago to. Okay boys, ako sang tawagan sila kung nahanap dito sa area kay manang klaro dito na tag hatag na tong epektos. Boss, tawag si Balik si Wipax. Kau balik. Hello pre. Nana mi dire. Okay, padong nami. O anar mo diha. Oh nana. O sige, padong nami. Paabot. Okay, paabot lang. Oh sige. Okay. Okay kayo. Sige. Nindota. Uy tuod. Ini nga raman taas man tag ginakawan. Asa man kita ramang tulo. Asa man tong isa.
Balik pala gito? Balik ni boss. Ay sa Boss, sa atong gamit ba para safety ta. maayo kana sakto na yung gibuhat na. Uy, boss. Oh, kuna sila? Kana mauna na sila. Mauna na sila. Oh, mauna sila. Kita na dito pre. Dugay ra kong gapaabot nimo kay namhinam na ko si Moha. Isa man, dito na lang diha. Wala na yung abirya. Okay na pre, nindot kina akong padalo pre. Okay, boys. Ano pre? Oh, sige. Basta na ra makita na to na. Hindi no! Sige, pero bitaw. Malaki ang paborito. Wow, yes! Kinahan ko ulit yung nila na kung sige paborito na ba? Sa messenger na, oh. Sabi na mo. Adi ako, oh, gumi. Akin na paborito kayo na. Yes! Diyan na, paborito na. Ay, mga paborito na ibutang nila dito si Ani. Pre, sige, ato na to pre. Salamat kayo. Oh, sige, palakaw naman ko. Oh, sige, apay ko ano. Sama ni boss. Uy, asawa mo. Ano to ba? Anong kailangan kong gawin? In 3, 2, 1, fights! Sige boss! Sige boss! Yes! Mayo gini boss kay... Ay, Fights! sige boss! Yes! Yes! Salamat kay boss! Positive atong operasyon! Fights! Okay mga boys, so iandam na atong mga epektos dyan, no? Tayo sa i-back sa mga transaction. Fights! Ayaw ka balakal lagi. Ang kas, wa na hagtik na asa magas. O na diha, wa na ra na ayun ipakita ka delikado. Wa na yung problema pre. Aw boss, balik sa. Fights! Oy, pre. Asa man ka ba nimo? Balik pa gitron? Balik. Misterya noon. Fights! Oy, tuod. Tara man ganyan sila kalakaw. Asa man to ka ba nimo isa? Balik pala gito. Balik. Balik. Fights! Okay na pre, may kinanindot kayo na. Pwede ni mo na tilawan karon na yun. What's up mga tipak? So, mao to guys no. Nga namin i-promote GPAX TV. Nag-branch mo sila og nag-jokes. So, Hay, hello. Daghang salamat dahil sa pagtan-aw ninyo namo nga na-appeal mi diri sa Ipak ni Vines og hinaot nga suportahan na po ninyo among channel Ipak TV kay daghang mga video nga i-shoot pa nga pa ma-upload. So daghang salamat. Okay guys, thank you kayo no. Okay, ang please support GFAX TV and then sa Tipak Vines. Okay, thank you kayo. Salamat. thank you.